everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Niya ang pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Laila, Libat. Renos! Kumusta ka na din ha? Nia, giabandonar ko ni Rexon, Papa. Tuasi siyang kabit. Purbida! Dili ni mahimo! Dili, kyod. Papa, bugos na nga akong hukom. Ipapriso na ko sila si Rexon o si Laila. Okay! Kung dili man ako maangkon si Rexon, Papa, mas labaw ng dili usab siya maangkon ni Laila Libat, Papa. Panuway yaway sungay! Sige! Ugma! Makikita na yun ko sa imong ninong. Kinahanglang malihok na ang pagukod ni Rexon kung magpabuang-buang mangyod siya nimo. Wala ni atrasay pa. Kinahanglang magpili si Rexon na mong duha. Ako o kadtong Laila. Mo trabaho ka? Dili lang una. Gipugan ko ni Atty. Militon. Dili ko noon ako patabawon. Hangtod nga mahan ay naatanan bahin sa imo negosyo. Dili niya akong negosyo. Wa na ko'y kalibutan ni ini, Layla. Imo ni negosyo, Rexon, uy. Busa, kina naman yung kamot yug ka. Nga makasabot ka sa pagpadagan ini. Ay, kabala ka, uy. Nabitaw si Atty. Militon nga mutabang nimo. Sira mahibaw sa tanan. Mag-meeting man kuno sila karon, uban sila sa Bimbo. Kya, sorry na late ko. Ay, di ana abogado ni Luisito. Sugda na ang meeting. O ilak na ang pultahan. Usap ng meeting nga. Ilak man ang pultahan. Kung masugda na ang meeting, wala pasundon sa mali. O kay malate ka man yun, pabuta ko sa opisina. Sige, bye. Shit. Luwa man sa ko magkamata. Magpaabutan lang ta sa pagpanawag ni Atty. Militon, Rexon. Oh, Rexon, may naok man ako. Unsa ka na, Layla? Mas maitingaling nga mobalin lang una kog puyo. Unsa? Dili ko musugot. Oh, Imo ning bahay, Layla. Ikaw ang pabilin din eh. Ako ang mahipos. Hello, Bimbo. Maayo kay may contact ka na. Diyan ko sa opisina ni tita. Mag-meeting man ka mo karon. Late na ko eh. Di na magkasuod sa meeting ang malate. Kun mao na. Importante gyud ay kaayo ng meeting, ha. Kay dili man mahimo nga dili makasugod sa isgutan. Oo na. Bidag kulbaan ko. Pangandam na lang daan. Kay ipapriso na nako si Laila og si Rexon. Unsa? Oh. Mas may patingaling nga mo na yung mahitabo. Panawag dayon ako, ha. Kung unsay resulta sa meeting. Unsa man na sila si Laila ug Rexon sa Gabrin. Mura man naghinilakay. Hoy, Digoy. Unsa nang kilili nimo? Ma'am, si Laila ug Rexon? Mura man naghinilakay ang duha. Ay, natural nga mag-uol gyud sila. Kay minyo naman si Rexon. Ay, naunsa man yung ilang gugmaw eh. Pagkadaghag babag. Bisan unsa pa ilang buhaton, Digoy.
Dili pa gyud sila mahimong magtipon o magpakasal kay ninyo si Rexon. Ay, naluoy man kong Laila, ma'am. Oh, dili man siya makaluluoy, Digoy. Kay gibinlan man siya ni Luisito ni ining bayog yuta. Ingo man cash deposit sa usa ka bangko. Oh, hinoon. Pero, ma'am, tiwason ginato ang atong paragsulti. Ay, ayaw na. Nang luod na ko. Di ka makamaong mo follow up. Ano sa magiging follow-up nga buot ni mong ipasabot, ma'am? Sabay diha, oy. Sabta kung may auto ka. Ma'am! Nagpa-cute na sa ayos si Ma'am Teresita. Na naman nun siya patag-antagan pa. Pero unsa magyud ka ang wa na ko ma-follow up. Doon na di ako i-applyan, nga wa na ko ma-follow up. Unsa man, Bimbo? Wa pa gid mahuman ang meeting? Wa pa man yun. Karon pa may tabo. Karon ang labing taas nga meeting nga hitabo din sa opisina. Kinahanglang mahibaw dahil ko sa resulta sa meeting, ha? Oh, diyan na Tia. Manawag lang ko balik. Tia. Tia, unsa may hitabo sa meeting? Ganun na suko ka. Dakong kausaban ang nahitabo, Bimbo. Buwan ko mahibaw ko sa kubuhat. Kaya unsa may hitabo, Tia? Si Rexon! Oh, kaya unsa man ang bahay ni Rexon? Anak na siya ni Luisito. O siya nakasunod sa negosyo siyang amahan. Kining mao negosyo! Unsa? Si Rexon? Oh, mauna ang gimitingan. Nabasa na ang last will ang testament ni Luisito. O si Rexon ang gibinlan niya. Ini mao negosyo. Panuway ba ning balita? O nagpasabot na nga si Rexon ang posibleng mapadagan ni mao negosyo. Kung mauna dita. Pangandam na lang daan kay mahimo na nato agawn si Rexon. Oh, unsa? Oh, ninawag si attorney. Hello? Hello, Layla. Attorney? Naba si Rexon sa Mudhol? Oo. Rexon, si attorney Militon, ikagipangita. Ha? Hello? Rexon, kinahanglang mangandam ka. Tungod kay nahibaw na ang tanang empleyado sa imong amahan. Na ikaw ang nagasunod sa negosyo ni Sir Luisito. O kinahanglan nga doon na kay mahimong plano rin. Pero, attorney, dili na ko kaya. May problema ko sa huna-huna. Hindi ka na problema, Rexon. Basta doon na lang magkagiyan ni mo. O ako ang mugiyan ni mo, Rexon. Ha? Bino! Bino, paim na ko! Naunsa man ka? Na dito sa bar. Binos, karong adlaw. Karong adlaw ang labing bisit sa tang adlaw sa kong kinabuhi. Unsa? O gano'n nakasulti ka gud anak, Bimbo? Unsa man di resulta sa meeting sa opisina ninyo? Daw-tang balita. Unsa malagi ng balita, kadugay pa ni mo kastorya? Si Rexon! Si Rexon ang tinuod nga anak ni Tito Luisito! Unsa? Ug nahibaw ka ba? Siya ang gibinlan ni Tito Luisito sa tanan. Labi na sa kampanya nga akong gitrabahuan. Unsa? Si Rexon ang mamahimo na kong amo Binos. Si Rexon! Buisit biyari! Noon sa koy! Nganong kalit mo kami katawa? Nahimot ako na guna-una ni mo, Bimbo. O kung sa may nagkapahimuot kong gisulti karon, ha? Nahibaw ka ba? Nga dako ning kausaban sa opisina.
Mahimo nga dunay dakong revamp nga mahitabo sa opisina, Venus. Wa na ko'y labot, anak Bimbo. Og salamat sa kasayuran. Mula ka ko. Ayaw paglakaw, Venus. Venus, na kinahanglan ko si mong unahuna. Klaro kayo nga maapektuhan ang akong trabaho kung si Rexona ang manage sa negosyo siyang amahan. Kon maon, o banin na lang hinuon ko sa akong lakaw. Tungod kay ikaw ang makapahimos ni ini ug dako. Unsa? Sibot mo ipasabot. Mura og dili bagid makaya sa kong utok ang mga panghitabo, Layla. Isalig nila lagi nato ni Atty. Milito ng tanan, Rickson. Ay, may tao sa Kate? Ako na lang abli, Layla. Kinsabay... Pasodla ko. Aray! Pahawa diha. Og isod na ako mga gamit, Bimbo. Uy, ngano nagda ka magbagahi? Ha? Ma'am, ngano nagda kag bagahi? Nangigam. Tabahay ko kakot sa ubang mga gamit ni Venus, di koy. Yamat ra. Yamat O ra. sa pa sabutin eh? Ha? Masa man ang mga baga dani mo ha, Venus? Huwag ka makakita. Ako ang mga gamit. Kay anhin ako mapuyo din eh. Kung nganong anhi ka mo puyo, Venus? Tuwag ka nahibawon ako. Nga anak ka ni Tito Luisito Love. Og ikaw na ang tag-iya ning baya. Og kay asawa man ko nimo, may katungod na sa kong upuyo din eh. Nakabati mo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!